18 kamasakay sa usa ka motorbangka nga naberya sa isla sa Panganan ang narescue sa masakop sa DRRM Lapu-Lapu City. Samtang naganamanam na usab og balik sa dakbayan sa Lapu-Lapu ang mga nagbakasyon sa Olango Island atol sa Semana Santa. Ano ang report? Gikatahong nag-island hopping kining 18 ka mga tinunan sa kolehiyo sa usa ka universidad sa dakbayan sa Mandawi, dihang naaberya ang ilang gisakyang motorbangka alas 9:40 kagabi. Sa pakisusi sa DRRMO Lapu-Lapu City, nasayran nga nagguba ang timon sa motorbangka Papa Raimundo tungod kay hunas na ang dagat samtang sila naglawig duol sa Tres Marias, isla sa Panganan. Dali dayong gipada ang Sea Ambulance sa Lapu-Lapu City Rescue sa dapit. Wala hinoy gikatahong naangol. Gida sila pabalik sa pantalan sa Santa Rosa ug sa Port of Punta Inganyo aron mahiling sa mga medics ang ilang panglawas sa wala pa sila ihatod sa ilang tagsa-tagsa ka mga Pinoy-anan. Sukad kagahapon, nag-anam-anam na pagbalik sa dakbayan sa Lapu-Lapu ang mga namakasyon sa isla sa Olango atol sa Semana Santa. Sa data sa Coast Guard Substation Olango, nakatala sila og 1,710 ka mga pasahero gikan sa Olango Island paingon sa Angasil Port kagahapon. Samtang pagka-alas 10 kaganihang buntag, aduna nay 849 ka mga pasahero ang milabang gikan sa Olango Island. Ubay-ubay pa usab gihapon ang nag-island hopping ning katapusang adlaw sa long weekend. Kagahapon, moabot sa 400 ka mga individual ang nag-island hopping sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Samtang as of 10 a.m. kaganiha, may 130 na ka mga individual ang nag-island hopping. Bisan pa man kung nakasud na sa Philippine Area of Responsibility ang low pressure area, walay gale warning nga gipagawas ang pag-asa karong adlaw. Sa karon ma'am, wala pa man ma'am. Atong sa adlaw, inoon, medyo ni dagko dyan ang baon. Pero wala po siya gale warning karon, medyo hangin-hangin pero di pa po siya ang baon. Uba ni Godfrey Rilien, Luan Narondina, Balitang Bisdak.